Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako yung timbaya sa mga nagpista karon dinha sa Jimenez, Misamis Occidental. Happy Fiesta ninyo nga taga Jimenez, Misamis Occidental. Malipayon kayo kita. Kagahapon, ako yun nga nasinati ang mga debosyon sa mga katawhan sa Jimenez. Naghimo mangud ako kagahapon, Pitsa 23, sa konfirmasyon. Nagkonfirma ako, ug daghan kayo nga akong nakonfirmahan. Salamat kayo sa mga ginikanan nga mihatag og panahon aron ato gyud nga makonfirmahan ang ato nga mga batan-on. Ako gyud dasigon ang mga kura paroko nga importante kaayo nga ang arsobispo gayod ang mohimo sa konfirmasyon. Tungod kay mao man ni ang buluhaton sa usa ka obispo. Busa mga ginikanan, salamat kaayo nga kamo midasig sa inyong mga anak nga magpakonfirma. Daghan na kay ako og nahimo nga konfirmasyon niining mga bulana. Busa akong nahinumduman nga dito ako sa Panaon, akong nahinumduman nga dito ako sa mga uban nga mga parokya nga hinaut unta nga makabisita pa ako sa uban nga mga parokya aron mohimo sa konfirmasyon. Busa karong adlaw usab tungod kay piyesta man ni San Juan Bautista, karong adlaw gihimo usab nga kapistahan sa kining gitawag og piyesta sa Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Ya karong adlaw giauhag usab nga atong iampo ang gitawag og World Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Nindot kayo no kay karong adlaw gigahin sa simbahan ang gitawag og Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Unya karon pong adlaw atong gisaulog ang World Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Akong gihangyo ang mga matuohon nga moampo sa atong mga kaparian. Dili lang ta mo yango kundi atong gahinan bisag usa lang ka ama namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa amahan. Atong iampo ang mga kaparian tungod kay pinagi sa atong pangamuyo, atong tuktukon ang ato nga Ginoo aron sa kanunay panalanginan, panalipdan ug buhatong balaan ang atong mga kaparian. Usbon ko sa pagsaulog nato kagahapon man unta gud gisaulog advance ang gitawag og piyesta ni San Juan Bautista. Tungod kay karong adlaw piyesta man gyud sa kalendaryo sa simbahan mao ang kapistahan sa Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Unya karon pod gisaulog ang World Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Pero diri sa Jimenez, tulo ka dako nga panghitabo ang atong gisaulog dinhi sa simbahan sa Jimenez. Una ang kapistahan ni San Juan Bautista, ikaduha mao ang kapistahan sa Most Sacred Heart of Jesus, ikatulo mao ang pag-ampo World Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Karong pong adlaw ako pod nga gihandom ang birthday sa ikaduha nako nga obispo dito sa Basilan, ang mihalina nga si Arsobispo Romulo de la Cruz, ang kanhi obispo sa Zamboanga. Siya usab nahimong obispo didto sa Basilan, nahimo siyang obispo didto sa Antique, nahimo siyang obispo didto sa Kidapawan. Unya ang ikaupat niya nga local church diocese mao ang Archdiocese of Zamboanga. Busa usbon ko ako karon nga giampo atol sa birthday sa mitaliwana nga arsobispo sa Archdiocese sa Zamboanga, si Arsobispo Romulo T. de la Cruz. Ako ikaw nagiampo Arsobispo Romulo T. de la Cruz. Hining imong
pagsaulog sa imong adlawng natawhan. Unya ako pod nga gihandom, akong gihangyo ang ako nga mga igsuon, sila si Inday Maring Pampi, si LD, si Cleope, si Mirian, ug si Inday Libeth, ug sa iyang mga apo, sila si Inday Marby, si Aldwin, si Darwin, si Mario, si Cyril, si Julius, o si Windel, ing manusab, sila si Edward, sila si Hasmin, si Daisy, si Ekoy, si Charles, o ing manusab, si Oliver. Ako pong hangyo nila ni Willie Boy, ni Jojo o ni Omel, nga ilang iampo ang ilang lolo, si Papa Ireneo Abatayo Humuad, tungod kay ang kasumaran usab sa iyang kamatayon mauman ang Hunyo 27. Busa akong hangyoon, ang ako nga mga igsoon si Inday Maring Pampi, LD Cleope Mirian ug Lilibeth nga muhalad sa Santos nga misa aron mapasidunggan usab pinagi sa Santos nga misa ang kalag ni Papa Ireneo Abatayo Humuad nga iyang saulugon ang iyang adlaw nga namatyan sa Hunyo 27 ngadtong 1983. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Biyernes, piyesta sa Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus, mausab ang worldly prayer for the sanctification of priests, ing manusab sa Jimenez nga saulog sa piyesta ni San Juan Bautista. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Tungod niini, misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit, usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Og ini kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan ug mingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasyaman og siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan og paghinulsol. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagkaanindot sa atong ebanghelyo karon, no? Kanang ang Ginoo nangita sa usa ka karnero nga nawala. Dili kaha ikaw ang nawala nga karnero sa Ginoo. Dili kaha ako ang nawala nga karnero sa Ginoo. Salamat Ginoo kay imo akong gipangita. Salamat kay ang Ginoo mahigugmaon, maluluyon ug kanunay nga mosabot sa atong pagkamakasasala. Pagkaanindot sa atong ebanghelyo karon. Nangita ang Ginoo kanimo. Nangita ang Ginoo kanako. Kita ang nawala nga karnero. Importante gyud ay kita, no, sa mata sa atong Ginoo. Bililhon gayud ay kita sa mata sa atong Ginoo. Duna gyud ay kitay balor alang kaniya tungod kay siya nangita gyud kanato. Ang una biyang pagbasa karong adlaw atol sa Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus, atol usab sa World Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Ang unang pagbasa gikutlo sa basahon ni Ezekiel ug gaingon kini, nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero mangita sa iyang karnerong mawala. Pangitaon ko usab ang akong karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit. Diin sila nakisalaag usa niya na kaadlaw nga mangiog. Kuhaon ko sila gikan sa kanasuran ug dadon balik sa iyang nasod ug pakanon ko sila diha sa kabukiran, sa daplin sa tinubdan sa tubig ug sa mga kalungsuran ug kabalangayan sa Israel.
pakanon ko sila sa lunhaw mga sibsibanan sa kabukiran sa Israel ug manghigda sila didto. Nindot kayo no ang unang pagbasa nga pakanon sa lunhaw nga mga balili. O unsa man gyud kini, mga timaan man kini sa gugma sa tong Ginoo nga ang karnero mao ang iyang katawhan, nga ang karnero gipangita gayud sa Ginoo, labi na ang karnerong nawala. Sato pa di ay tukma gayud kaayo nga karong adlaw Hunyo 24 atong gisaulog ang Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus. Ug tungod kay ato mang gisaulog ang Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus, kini gatimaan sa gugma sa tong Ginoo, o tungod kay kini mauman ang timaan sa gugma sa tong Ginoo, symbol of the greatest love of all, the divine love. What better way to symbolize the inner life of Jesus Christ than with a heart aflame with love, radiant with love, wounded for love. Today's feast gives us a tangible way to approach a mystery which is beyond our comprehension, a love so great that it moves God to lay down His life for us. God proves His love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. Pagkaanindot, no? Pagkaanindot sa gugma sa atong Ginoo, nga bisan sa atong pagkamakasasala, kita gipaningkamutan nga kita mubalik ngadto kaniya. O kini nga debosyon sa Sacred Heart of Jesus, gihimo kini ni Saint Margaret Mary Alacoque niadtong tuig 1675. Ginaut unta nga kini iyang debosyon magpabilin sa atong kinabuhi, atong pundukon ang ato nga mga katawhan. Mao ni ang kining apostleship of prayer. Ginaut unta nga ang ilang pag-ampo mao gayud ang panaghugpong tungod sa gugma, o ang mga pundok sa Sacred Heart of Jesus magapundok gayud aron magaampo sa tanan nga katawhan, labi na gayud sa katawhan mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Padayon kita nga mga muyo para sa atong katawhan, atong iampo ang simbahan nga magpabilin nga usa kunya what a devotion tungod kay ugma usab ato usab nga sa ulugon ang Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary. Samtang karon atong gisaulog ang Solemnity of the Most Sacred Heart of Jesus, ugma usab atong saulugon adlawng Sabado ang Immaculate Heart of the Blessed Virgin Mary. Sato pa di ay importante gyud kaayo kining gitawag og kining bang Sacred Heart of Jesus o ang Immaculate Heart of Mary. Importante kaayo kini sa ato nga kinabuhi. O karong adlaw usab ako usab nga mo congratulate usab ako dili lang sa katawhan sa Jimenez ug sa tanan nga mga parokya nga gasaulog sa kapistahan sa Sacred Heart of Jesus, igman usab sa kapistahan ni Saint John San Juan Bautista. Ug karong hapon usab mao ang 50th wedding anniversary nila ni Ma'am Virginia Razonable o sa iyang bana. 50th wedding anniversary nila. Busa, congratulations. Husband ko, kinautunta nga ang kasing-kasing ni Jesus kanunay maoy bulangkob o maoy kining gapos nga mutakdo sa inyong pagminahalay aron kamo magpabilin hangtod sa kamatayon ang inyong gugma sa usag usa. Padayon kita nga mamalandong sa gugma sa Dios. Padayon kita nga mamalandong nga ang Ginoo dili gayud mobiya kanato, nga ang Ginoo mangita gayud kanato. Magpabilin kita nga mamalandong niini o ang gugma sa tong Ginoo ada kanunay
sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, diin ang tuburan, ang simbolo sa gugma, giawat usab sa ato nga mga ginikanan aron sila makapakita gayon sa gugma ni Hesus dinha sa ilang mga anak, tungod kay sila nahimo naman usab nga tuburan sa gugma sa dinha sa banay. Ang solemnidad sa Sacred Heart of Jesus ato usab nga masinati dinha sa gugma sa itong mga ginikanan, dinha sa itong tagsa-tagsa kapanimalay. O ang gugma sa ato ng mga inahan ug amahan, ikapakita nila sa ilang pagminahalay isip bana ug asawa. Padayon kita nga mamalandong niini. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko ha, karong adlaw ang atong misa dinha sa St. John the Baptist, dinha sa St. John the Baptist, ang parokya sa Jimenez, alas 8:30 ang misa konselebrada. Unya kanon pong hapon alas 3 mao ang 50th wedding anniversary nila ni Ma'am Adjin Razonable ug sa iyang bana, ug ang maong misa pasalamat sa ika-50 ka katuigan sa ilang pagminahalay, buhaton din na sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa alas 3 sa hapon. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat.